Hi guys, good morning. Today is November 5, 2021. Birthday sa akong ildisan. Ika-10th birthday niya. So lalaki man si Ja, dili si Ja pareha nga sa mga babae nga magdibuog 18 years old. So karon guys, ania paghihapon ni diri sa Simon's Beach Resort sa Matalom Leyte. So mao ni ang kabuntagon nga among naangkon karon nga aron dako kaadyo og hunas. O kung dili siya hunas, taas ang tubig. Malapong ang tao din kung motaob, kung modako ang tubig gikan sa dagat. Dili ta makatabok ngadto. So karon guys, atong suwayan og tabok ngadto kung unsa atong matanawan ngadto sa likod. Ngadto kana ang bakawan, atong tanawon kung unsa atong matanawan dito kay sukad nga na build ning Simon's Beach Resort. Ming bali kami nga sige ming nagaare, wa pa mi naka-try ngadto og libot ngadto. So ato tan-awon guys kung unsa na ang hitsura ngadto sa likod anang bakawan. Da. Mao ni ang ambience sa Simon Beach Resort sa Kabuntagon. So ana si kuya akong brother-in-law nagasilhig na. Nangatog pag akong mga anak to ang ato sa White House. So kung ganahan pod nga mag overnight na ingana sa dag mahitabo inig kagabi mao na i-close na siya kung naay mga tug inig kagabi mao na siya kung gusto na sa na tong i-open igo ra na to na i-open dire pundo na sa ilang pambot o di na nga rin nami paingon nami diri asa kabakawan ug asa mi mag kuan la kauna mo kay ako'y mosunod ninyo dito rata kay laom asa man ta agi dili na si jakuan man kanang humok kuan binog kay nag kuan jud mi din anak curious mi din ag unsa kay naay likod anang bakawan nga andako aman ron og hunas. So time to kuan na kanang searching adventure na tanawan nga nakataas ang diki mao na dito sa Simon's Beach Resort. Hala, laom-laom jod. Basig mo kwanta ha. Sakto ra. Dili binog. Unsa karon? Mura man ron og kijaw. Tikarol. Tikarol. laom be Diin man to agi si mame. Na ron de. Tikarol. mo mulubong Aran dako ka jug hunas karon guys. Kung nag high tide pa ni si karon, ang tubig halos na mo abot dito sa payag. Una na nakakuha na si mami og kanang gaid-gaid. di bajungkot Bajungkot unsa man ni? bajungkot lagi Ha? bajungkot lagi Bajungkot? bajungkot Aw na oo. Nanginhas mi karon diri anon guys. Uy majug nagdam diri og silupin di amo dai nagdag silupin. dili ka katigo manginhas mura rag bato Lagi lagi di man ta katigo manginhas ani. Ikaw ra man talihanas manginhas. Ngarita sa likod be. Unsa gyud na nga naong diri as likod. na og tubigan di ka Kung kinias dinhi guys, kung high tide pa ni si Ja, di mi dinhi makaabot kay lawom ni og kuan kanang lawom ni sa tubig. Mao lagi hong giingon nga halos na mo abot dito sa may diki. Mao ni guys nga nagka-interest gajud mi nga moabot diri nga lugar. Kay igo na lamang mi siging naga langtaw yun unsa man na din unsa ka na dito likod. Pag abot di diri sa likod aron dako am gunasan og nindot kaayo ang kuan ato na layo ka adyo ang hunasan guys.
my God. Imagine. King abot na mi diri. Oh my God, kataas hindi ay. Di ana ni guys. Di ana mi mauna ni ang likod. Sa bakawan nga permanente namo nagi. Langtaw. Kanda ko kaadyo ganas ron kabuntagon. Oh my God, kada. Ing ani kanindot sa nature. Mao ni kawak-wakan area. Lajo pa gani nanay wakwak. Sayo pa sa buntag. Aw. Aw sayo pa. Nanay wakwak sayo. Aw oh, mao di ay. Taas sa upuan. Wa jud mi ka imagine. Ing anak kadako di ay dito hunasan na kay manginhas ni. Mura magwa la may kisaw ang mga tao diri ang manginhas. Jug ko jug si Inday. Di ana may da. Pila na kabuok. Oh my God, ara. Way sud. Ha? Wa mo day sud, way klaro. Grabe ang. Palapas ni no. Karon pa ta nakaare. Oo. Ha? Dako ka dugunas ron gaway nang inhas. Wa lagi. Ato adto ra tagkikan. Layo. Okay guys, mauna ni ang likod sa among siglantaw dito sa Simon's Beach Resort. So nakita na gajud namo kung unsa di ay kalapad ang unsay nga hunasan. Di ko ka-imagine nga ingani di ay kalapad ang hunasan. Nagtuo mami nga pila ra kadupa. Iktarya man day ang hunasan diri Kung kung kuan gajud kanang taas gajud ang hunas sa dagat. Pero kung hintay di ni makitaan. Pero bisan kuan kanang kung high tide kini adinhi mulutaw pa ang kuan ani dagko nga pambot kung high tide. Pero nganhi mo agi ang pambot gikan sa Canigao Island. Tuara ang Canigao Island makita. Oh, nindot ka adto tanawon ang Canigao Island. Gikan diri sa among nahimutangan. Makita ang bus nga ingana kaputi ang Canigao Island. 10 to 20 minutes ra ang travel. Duol ra tali man na oy. 10 to Mga 10 minutes ra siguro. Oh, arang dako apog hunas dito sa Canigao Island. Nga makita ang Canigao Island basta maupay pag kuan sa adlaw, maupay pag sakas. Unsay nga nanay pagsubang or pag sunrise sa adlaw. Nindot tan-awon ang Canigao Island basta maupay pag sunrise sa adlaw sa kabuntagon. Mao na siya. Wa jud mi ka. Basta ing ani di ay kadako ang hunasan gikan sa Simon's Beach Resort sa likod sa mga kabakawan. So karon naghapit-hapit pud mi og panginhas diri ang dapita. Kay among ipamahaw kay wa na may budget, nahudta na mi og budget in town. Kaluoy na mo. Manginhas na lamang mi kay nahudta na mi og budget sa among paglaag-laag. Maricel Simon, thank you kaayo sa imong beach resort. Kami ra gadyoy naka kuan sa imong naka benefits. Thank you kaayo. Nga Way sawang pagbalik-balik. unsa man ni mana? Kana bata. Kay naglihok man day na din si ingan din na bate na siya. Makaon na di. Ambot ug mauban ning bata makaon. Kasabot. Aw na di puy bat nga makaon. Bat di makaon. Aw na po di ay ngana. Adi mi makaon. Aw di na. Batuwak na. Asa man? Hay may kinasun diha. Unsa man nakadako? Aw gamay ra. Na ug di ka katigo manginhas. Dili ka tigo kay burara si jag bato. Mao di ay na. Mupol maraman na siya. Depende ra lagi na sa pananaw. Para katigo utan aw sa forma Bato ra gajud. Bato ra jud. Pauli ng tubig man na. Pabalik na. Basig di na takatabok.
Na, pataas na. Sama na magdagat. Mm. Balik ng tubig. Na, ilhan ka adyo. Nag-move na pataas. Nadiskubre na namo ang atubangan sa likod sa Simon's Beach Resort. Ingani kadako ang hawan or ang iyang Nasan? hunasan. Wa jud mi ka imagine guys nga ingani di kadako. Andi ana gajud mi nakatabok nami o nakapanginhas nami kauban sa akong mga igsuon sa akong pag-umangkon. Maayo pag akong pag-umangkon katigo pang manginhas kami ng mga dagko. Igo ra jud mi hikap-hikap. Hanas pa siya na nguan kanang daghang pang nakitaan si jang kinhason ang ako usar ra jud kabuok. O lagi nindota. Nindota ang hangin, bugnaw kaayo, fresh na fresh, way pollution. Mari na ta paingon. Manguli nami guys. Sana nag-enjoy kayo sa aking vlog for today. Taas na. Wa makita dito no. Idan chinilas kuan. Kanang lutay. Kanay unod. Okay guys, di ana ang among kuha nga kinason. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Hinaut-unta kuan. Nalingaw mo sa among pag-vlog sa hunasan nga na kadako ang hunasan sa Simon's Beach Resort. Okay, see you on my next video. Bye-bye.